Subuanong produkto sa Velez College, malampusong nalangkat ang ikaduhang pwesto sa Medical Technologist Licensure Examination. Ato siyang Ila-ilahon, pinagi sa report ni Mark Rigi Abilia. Doble ang kalipay ni Kelly May Binondo Villarin, cum laude graduate sa Velez College, kay gawas nga mipasar siya sa Medical Technologist Licensure Examinations 2023, wala usab niya damha nga malangkat niya ang second place top spot. Sa passing rate nga 91.90%, iyang nakatay ang produkto usab sa Velez College nga si Nigel T. Potencioso. Giangko ni Kelly nga bisan pa man sa hamubo nga panahon sa pag-review, nahimong yawi niya ang igong time management ug dakong salig sa kaugalingon aron makabot niya ang kalampusan. Inspirasyon niya ang iyang mga ginikanan kinsa mihatag kaniyag haruhay nga kinabuhi kinsa puros taga Barangay Bunbun, Sambuan, Cebu. Really grabe jud kay ilahang pag-support sa ako nya. Kanang they did everything they could para lang di ko makulbaan, para lang ma-support ko ana ingana sir ba then kanang grabe po kay ilang paningkamot sir para to provide me with a comfortable life growing up. Makaingon jud ko sir nga kanang well taken care of jud ko sa akong parents. Muna sila akong inspiration. Giangko ni Villarin nga isip usa ka MedTech ang paghimo og mga finding report sa mga laboratory specimen maayong training ground aron sa iyang pangandoy nga mamahimong usa ka lisensyadong doktor. Maka-experience man kay mga hagbong kay di jud na siya malikayan. Ayaw mo kawadan og pag-asa kay I've been there kasuway sa jud ko anang hagbong basta ang important lang jud is you learn from it and then try lang nimo nga mubawi ka sa next nga mga exams. Kauban si Clans Gabutin, Mark Regi Abilia. Balitang Bisdak.